Kuan, eskwelahan kay naantay party. Coordinator, dali nga rin kong Sa pariod ato ang cross pagpasaan. So ribbon pala ang mananggabot. Ang cross wala pa. Mga tatay, mga kalalakihan, paliw pasaan na natin aron ato na nila prosesyon padulong sa simbahan. Matindog lang sa tuyokon. Tuyokon daan. Ay, nagkonganda. Ariya mo. Dito lang ako sa Albert para nasa na sum dito? Ito lang. Ganon. Ha? Ganon ba? Equal na ganyan. Okay.
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Langit nung Amahan, gipadala mo ang imong anak ngani kanamo tungod kay nagigugma ka man kanamo pagbuot ka nga maluwas kami. Tungod sa gahom sa iyang krus, halingkawasa kami sa sala o gimuwa nga magpuyo kami adlaw-adlaw alang kanimo. Bendisyon ni kining timaan sa himaya ug itugod nga magpahinumdum kini kanamo nga si Jesus namatay ug nabanaw alang sa tanan. Tabali kami sa pagpasan sa among krus, kuyog kaniya sa tanang adlaw sa among kinabuhi ug nga magsunod kami kaniya diha sa pag-alagad sa uban. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sige lang ato masih. Ay pagkinabang mao kini ang diwa sa gugma sa Diyos makalipay. Mao kini ang damgo sa pagkahalin sa atong banan. Kung ang tanan magkahigog na ay may pagsumpakian. Pagkabulahan kung may pagpinabangan. Mao kini ang diwa sa gugma sa Diyos makalipay. Mao kini ang diwa sa gugma. Kay mga una ta. Maniod to. Ando man. Gilbert. Ah. Gilbert.